So welcome back mga kalabang Bisaya, Davao ni Bay. So mani mga lods. Nay naggatag sa tuog kuan. Ito, no? Oh? Dagan kayo ni mga lods, oh? Kajag! Sobra isa kilo ni mga lods gatag sa tuwa. Oh? Kaya nakakuha silang daghan karon. Oh, ano mga lods? Asa nakakuha ba sila? Gatag sa to karon mga lods. Asa mo kuha nila na po? Gatag na mga lods libre. Oh, ingani sa Davao mga lods. Natay mga kaila, mayutang tao, tagaan yuta mga lods. Kung paliton dali mga lods. Oh, sus. Tunuan ni mga lods oh. Sakto-sakto gina mga lods pero wala niya gi baligya gihatag niya sa tuwa. Oh? Sus. Tara mga lods, gamay tanawon pero timbangon basta dagana. Ang hilig kaon dia sakto jud pero nanapod sila magkuha mga lods oh. Balde mga lods oh. Sus. Isda na po na. Tinghaw, oh? Tingnan dagat sa mong dagat mga lods. Muna Davao mga lods, kang digong, bus digong. Duterte lang sa kalam. So, warta mga lods. Dire, kajag, dire mo, dire!